Hanggang na ba sa ikaduhang review? Sa unang streamers, way kwarta, magnidnid rami og kapayas para among tilawon, usahay ka ng mga buwad, sagol ang gabi o ang garabi, among utanon, mutay among kanon, so dato plagan ng blue. Happy birthday, Father. May you have many more birthdays to come. Good health and more blessings to come. And happy kay ko kay sa imuhang live nga mas sa FB kay kanang not just me but ako sang mama nagsige jud siya ingon nga day kanang magsige jud kog kuan tan-aw sa kanang kada Domingo jud siya tan-aw sa imong misa. Nindot ko no kay kag mga achievements sa imong simbahan kung asa ka na assign karon. So I know nga sa London kay ka nga pare ug manghinaot ko nga kenang daghan pang mga pari or mga tao nga ma-inspired nimo. So not just my family, sa ako sang mga amiga nga kanang usahay mo send sila nako og kanang like YouTube nimo or live nimo nga uy mimi kaila kani nga pari uy nice ka siya uy magsige jud tan-on yan. So sige kog ingon sus kabaw pa lang mo kung unsa siya kabuutan kung unsa siya ka nice. So continue to inspire other people not just in the Philippines but in the whole world. Happy birthday, Father. I hope magkita ta soon, like next year, but di pa ko sure kung kanasajag ko ka uli. Tan-aon lang. Bye, my Father. I miss you. Happy birthday, Father Ciano. Mapasalamatan ko sa Ginoo nga bisag na ako sa layo apan makakita ug makadungog gyapon ko sa imong mga manindot nga mga homilies, mga trending videos nga puno sa pagtulungan. Good health ilabi na sa panahon karon. Happy birthday dong ano, Father dong ano, happy birthday. Continue sa imong pagka maayong pare, pagka maayong mo hatag og mga advice, maayo mo atiman sa panginahanglan sa katawhan nga labi na sa kalag sa pagtao imong pag si tawag ani imong pagka-instrumento sa Ginoo nga muhatag og kanang kahupayan sa mga problema sa mga tao nga nagkinahanglan sa imong advice, sa imong tabang. Salamat sa kayo sa imong pag-support sa grupo, sa choir, pag-support sa nako, support ka. Salamat kayo dong ano. Anya, more blessings, kining aghan pang mga tuig o maayong panglawas kanunay imong masinati sa imong pagserbisyo sa Ginoo. Ana lang siguro na ako ron sa Alison, Norway, puwerteng tugnawa.
gabagyo. Bagyo diri kusog ang hangin. So more blessings to come, more birthdays to come pa gyud, and especially good health.